Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Di trompeta Bernie bitok-bitok. Mayong adlaw kanimo trompeta Bernie bitok-bitok. Og sa tanan nimong tigpaminaw sa gugmang giahak live comedy drama. Trompeta Bern. Nakoy nauyab nga itago nato sa pangalang si Herbert. Ano sa maning Herbert na yun? Uyab ni Rufa? Nagbulag naman lang sila. Si Herbert, ang lalaki nga akong nakita nga siya nagyod ang akong forever. Grabe masakit ka. Ay, grabe yung ka manghalok-halok yun. Wala lang. Kay every time bita mo layo na kain ka ng pagawas ni mo na mingaw na rin ko sa imo ha. Mingaw ko baby na. Na-over. Kabalo ka. May pagdayon na lang to ni mo imong plano. Ano nga plano? Nakatong diyan na lang ko magpuyo sa inyo ha para magsige na tag-uban. Tapos kung magsige tag-uban, anli na dayon. O say anli? Anli na. Anli tilaw, anli kaon. Anli tanay. Hadouken! Ambot lang na di isa ko makabalo kay. Amo gusto papalya sa balaygon? Masunyag ano ka ba, ma-awkwardan ka. Dati sa kaya na asan ako si Papa, wala naman po sila yung mapuyan. Yung mga igsuon, kaya sa libag naman po lang siya, wala naman po yung mudawat na niya. Kaya bugoy-bugoy mo na si Papa, sab. Kaya yung mga igsuon, wala na po yung mudawat niya. Kaya ambot sa niya, di po siya magdugay dito, kaya maaway po niya yung igsuon. Ako rin yun agwanta diha. Kanipon si Papa sa lagi, kaya chick boy sa kayo, tigulang na. Wala matingala sa kakay. Sige, mangyapon ko ang god. Push up, ano ba? Maubay? Ayaw ka balaka. Ako'y bahala si mong Papa. Magkasinabot lagi mi ana. Ang style naman ana, ilan mo sa pako ng imong Papa. Tabangan ni mo. Sa bagay di man pugo Disney princess, muhugas man sa ko plato, manglaba. Di man sa ko, sakit sa ulo. Pag sure ba? Okay na siya mo? Okay, Relgi. Basta akong gusto nga mag-uban ta. Gusto ko nga everyday ka na ako mauban para everyday ko mag-care sa imo. Hadouken! Sige. Ako inon si Papa kung okay ba siya. Sige na. Gusto ko nga mag-uban na kita. Ayaw ka balaka. Ako'y mo pangga sa imo ha. Ako'y mo labatanan. Ako'y mo labas sa imong brief. Tanan. All around ko, basta ang importante nga mag-uban ta. I love you. Sige. Ako ignon si Papa. Okay naman kasi mo nga na si Papa sa balay. Walay problema. Ang importante lagi nga mag-uban ta duha. Hadouken! Sige. Ako ignon si Papa. Pa! Ano lang, nag-arsa-arsa pa ko, kapadako pa ko sa kong lawas, ha?
Para lig-on, yapo kay kong lawas. Ya? Kaya medyo nidako man akong tiyan. So, ang style, ana, di na ako na ipaggamay akong tiyan, ipadako na akong dughan. Sabi kayo, perti ka. Para pohon, pag-arsaan-arsas babae, dali na kay arsahon ba? Bahay, ikaw bito pa. Pahuwi na ba? Munang ulay ganan sa imo pa nga magkipag-muuban ka sa imong maigsuon kay hanto karon talabay gyapon ka. Katong last nimo dito sa imong igsuon nag-away kay katong atbang nila nga tindira dito imong gitira na unsam ka Oy, di kabalo ka anak, di na ko nasala kung ang babae mo'y mag-una-una nako. Kitsa ako di kabalo ka nako, di gyud ko mag-una-una. So naman yun nga siya ang babae. Laliman ka kung magpalit kong kape, tuyon yun niya nga nakabrara siya. Oh, tama yun din siya nga, sir, gusto ka ani, sir? Uy, ana-ana ako maguniya. Gagita-gito maguniya. Kabalo ba ka, anak? Ulitaw ba ni mong papa? Kidugi na ba wala imong mama? Ulitaw ni mong papa? Berti! Grabe lagi. Ay, kagod pa, pero, ayun na, si Pelabi pa. Mahurot ni tanang silingan na ito, dre. Away problema, dre, kay imong mga silingan, dre. Wala matiguang na may talan, dre. Wala ko yung madaw-daw, dre. Dito no unahan ay boarding house dito. Dagang ganito mga college students. Jesus, bakit yan? Kamutan na lang na pa. Tiguang naman ka pa. Oy, tigulang lagi, pero paniti. So yung problema ni mo. Narin mong kan pa. Pangalawan si mo. Kanda mo na, ganan ako ni mo. Palangga kikini mong papa mo ba? Ha? Salamat kay anak ha? Sa talan anak, ikaw gina kong paborito. Alang ako rapo ni mong anak god. Tama na. Ikaw rapo ni kong anak ba? Kabalo ka. Asa may mong gusto na kayo? Ay, dili pa ka ng akong uyab pa ba nga si Sheila ba? Pag yung kita ni Sheila, kausar naman to. Pero dali pag yung kaayo. Ano ba dahi? Kanang gusto niya pa nga, mag-uban na daw mi pa. Para alagaan na daw yun ko niya. Uy! Dili siya magpuyo sa tumbalay. Maulagi pa kay. Gusto siya makatipid, tapos ingon siya pa nga, wala man daw problema kay mulaba man siya, kabalo siya mulaba. Kabalo siya muluto. Kabalo mahugas plato. Limpiada pag yung kayo. Uy! Okay rin na! Napakay uyab! Napakay katabang! Sarap siya. Ay mo ng katabang pa. Sige! Wala problema ako. Ano manangin mga sakuha nga imo maning balay? Nga nakipuyo ron bugo ni mo. Hindi pagay, mahulog ni pa nga. Kasi niya magreklamo ka ba? Ay! Wala problema ni papa ni mo. Wala problema ni. Ako'y bahala na. Palanggaw na to na yung uyab na rin. Sigurado ka nga okay na po na iyahangon. Kay basi yun niyag dagan kayo'y reklamo yung mama na. Adili pwede na ito istorya pa kay bawal. Wala dili may magsabangan ani sa diri. Pero may naman langgot kayo makatipid siya. Kita ko kisag bayro nun dito. At least na po yung mubante dis balay. At least makakuan siya. Katabang-tabang siya diri. Problema! Kanda naman eh. Paano diri? Wala problema. Sure ka pa ha? Basi yun niyag awayo niyo ba? Ay, walay. Sa ba ka? Wala problema kay una imo maning balay. Sama ka. Sabi, ambisa ng salasit, mi. Kaya ko sa karsarasahon, mi. Muro na napingis ko ba? Gaan mo ganitong salasit. Abi nang day. Kanang day ning set, mi ka nang narabi. Kana mo yung kanito gas mo na rin. Kani mo yung karsahon. Kani. Amin na mong bagday. Dali ba ibutan mong bagday? Aliday, dali Salamat kayo, sir. Ayaw na pag, sir. Tawag ako og papa. Ay, salamat pa. Dili. Papa. Salamat, papa. Dili, papa. Salamat, papa. Sa moy. Pa, sa mong giluto dia pa.
Ingon mga nga magdungag lang ko. Okay na pa. Napalit naman mi daan og kuan. Sudan. Mayo kay nagdungag na ko. Day, sa tiyon na lang day, ha? Kani mong papa, walay kurat ni mong papa. Ha? Pa, pag t-shirt siya dito pa, ano maghukas-hukas magiging ka magkinapaya sa gana imong lawas ni mo? Pasensya kayo kay gikan mo ko nag-arsa-arsa ba? Giarsa-arsa na ako ang sala set o dining set. Ang dining set sa wala, ang sala set sa tuo. Gikuha na ako, grabe porma. Okay ba kayo porma, na? Grabe pa, no eh. Tinood yun ay pangay. Mura dili halata nga senior na ka. Oy, grabe. Napay pina-abs. Grabe mong dukan. Pislita gali, pislita. Uy, kahit kidi ay. Kailangan ko healthy talangga kay Pohon, makaanak mo, Pohon. Kailangan maka-appeal pa ko sa kasal sa inyong anak, Pohon. Ay, siguraduhan na pa eh. Medyo taas-taas pa ginapa. Nawa mang tuon mo anak? Nak, minus magkagalat. Bundaki rin sa anak. Para maka-apo na yun si papa mo. Sa spaway, anak si mong lingaw-lingaw sa may pa. May pa mong sweldo. Di sa tanang magunaw ng mga ingana. Uy, sus. Kabalo ka, kung sa'yo mo makaanak, damor mo nga magkayod. Kung makaanak mo, samot mo nga maingganyo nga manarbaho mo nang nakalamida. Maduso mo ba? Pagbuhat na mo. Pohon pa. Pero sa karon pa, maglingaw-lingaw lang sa amin. I-enjoy lang sa naman na mong relationship. Sige. Magukad sa kulangga. And, kabala ka, ginluan ko na ng kwarto diya ug mag-enjoy lang mo diya. Langga, again, welcome to our family. Bakit ba ako'y laging ganito? Ay, morning pa. Nakalimot sa ka, Papa! Good morning, Papa. Very good. Grabe, sa'yo ka sa buntag pa, ka-jogging? Okay. Every morning, no, it's a very nice morning. The sunrise is a vitamins to my body. This is my ultimate secret. Alaman si Igor. Alaman si Herbert. Ay, nag-duty na pa. Di ay? Pa, coffee. Gusto ka? Uy, okay akong tilawan lang gagay. Ako, kabalog ka. Gusto man ko na ako ang lasa ka ng sakto-sakto lang katamis ba? Di ko ka ng tamis yung kayo nga sobra kayo. Di ko ka ng black coffee na ko, tanay brown sugar. Kaya anak tirada, atong sa jalabi. Nice. Perfect. Lamian mo timpla lang ga. Ay, salamat pa. Kung giganahan ka. Okay kayo. Pa, gusto kang breakfast? Nagluto na ko. Mura na baguhan ko ani nga gikan mag-jogging na dayon ko'y breakfast. Uy, okay po. Okay salamat kay langga. Pero wala dili na importante laga nga ang imong iserbisyon ang ako rang anak. Ayaw na ko apila. Okay ra ko lang. Kaya raman ako. Dili pa, oy. Okay ra ko eh. Malingaw masag ko nga nara ko diri. Di okay raman kasi mo pila naman rin mo katuig lang sa akong anak. Actually pa, mga almost 3 years na po eh. Mao ba? Kabalog ka, wagi ko magdahong makauyab din niya akong anak. Kaysa una, abi man ako bayuton eh. Nga naman pa? Nga naman nakaingon man ka? Kaya natingalam ko sa una nga, nabali ang lipstick sa akong asawa, tas siya may nagbutang-butang sa lipstick sa iyahang simod.
Tala tingala ko nga sige na magkaon og fried chicken. Tanay na nag-ingon sa ko nga dili magpalabig fried chicken kay basing mabayot. Giundang na ko ang fried chicken. Ang problema, nagsimo pong kaon og chicken curry. Chicken ra gyapon. Ang grabe lagi. Ha? Suko ka pa? Wala, ingay lagi ko. Ingay lagi ko mo storya. Hindi ba yan? Isang pandaraya yan. Mura si Master Poki. Sutila na. Sutila ko stinol. Karang, masa may nagustuhan ni mo na akong anak? Nga, medyo luyahon man eh. Burag bayuton sad. Mulakaw, keki ay, ha? Manaman? Ay, ganaan lang ko sa iya pa kay buutan. Tapos, nakita na ko nga loyal man sad. Mao de? Kamay na lang. Nakajakpat mo dyan mo nga, gwapa sa ka. Kabalok ka sa una, nana siya kipanguyaman. Si Karen, burag Karen to pangalan. Pero, wala man na-discourage man siya. Kaya mo lagi, luyahon man. Kaya kato si Karen, di man siya ganaan ng luyahon. Gusto niya ka ng mga abtik kayo. Ka ng mga paspason ng mga lalaki. Ka na bang lalaki nga pangmingurog, hayang-hayang dayon. Pagkulob-kulob dayon. Ala! Wato niya, nagbulang sila to ni Karen. Or na naman siya sa City Hall karon. Sige, langga. Magkuhan sa ko ha, magbalik sa ko sa akong exercise ha. Mayo ka pa ba? Kay, sige po kag-exercise. Mao galing. Para kumbate yun. Grabe ka, oy. Marag wala sa imong edad nga senior ka pa. Macho kayo ka. Kuha na ko di Jack, anong pampalikon lang sa dughan ba? Ano ba? Tapos, unya pa, mugahi pa na pa. Kadya lang, ano na bungol ko bro, kabalo sa ako na dunggan. Gipangutan ako ni mo kumugahi pa ba? Nice. Sorry pa. Di. Tama ba kung nadunggan? Nangutan na ba, mugahi pa ba? Matanda kong pangutana pa kung mugahi pa ba? Mugahi ni. Perting gahi Sa kagahi ani, ibunal sa lababo, buwak ang lababo. Ibunal ni siniduro, buwak ang iniduro. Adi ay pa? Oo. Munang delikado. Di ay? Sana all mabuakan. Sige na anak. Mubalik sa ko, mudagan sa ko, kaya muna napingis ko. Amping ni mo na. Pa, kato imong brief ba? What's brief? Pwede na po ako rin maglaba. Trompeta, Bernie! Sukan nga na ako nagpuyo sa balay ni Herbert. Kadugayan na close na kayo mi maayo sa iyang papa. Iyang papa nga macho. Guapito, way abs ga gym, ga arsa-arsa og dining set. O gitawag na ko siya, Papa! O kadugayan sa among pagka-close kay kami may mabilin sa balay, murag kadugayan lahi na gini nga closeness. Mao ba party gigay lagi? Closeness nga murag dili naman ni amahan og anak nga klase nga closeness. Ikaw pa, singot kayo kali diribitra po na ko na imong singot. Pasensya gyud kay ganahan mo ko magdagan-dagan. Kabalo may kasakuha nga galangi ko everyday gyud ko mag-exercise. Kabalo ka. Magdala kag extra t-shirt. B, susingot kay ka, Bi, akong trapo ni mong dughan, B. Ikaw, bitaw, kabalo ka pa. Kanang, kuan ka, Kabalo ko nga ga-exercise ka, pero say, bantayan mo ko galingon kay
Dawato ni mong kamantuoran nga medyo idaran na ka. So, ayaw kumpiyansa. Mao galing. Sige na, basa kay mong t-shirt, B. Ukasan na mong t-shirt, B. Naisa ka t-shirt bago na ko ning laba. Nagluto na ko diya og imong paborito nga breakfast. Unsa? Breakfast. Tapos na ikapit yan. Dali ka magpabadlong. Dili na magpalabisig dagan. Okay lang na sa morning. Salamat kayo. Kabalo ka, Sheila. Nasa man ka? Na-emotional man ka pa? Wala lang. Nainumduman na ako ang akong asawa. Ing anak isa mo. Grabe kayo siya ka-caring. At sa pa? Ing anak siya ka-caring. Pa-caring. Amo galing. Ing anak siya ka-caring. Tapos ang ka na imong tinimplahan sa imong kape. Kanang tinimplahan mo sa kape. Ing anak yun sa magtinimplahan ka na. Tama na pa, sorry pa kung na-emotional na nung ka. Wala lang, nainumduman na lang ko ang akong asawa. Grabe, ang pagpagka sa ako, yun, ang tinipla. Pa, naghangasag ka pa. Tinoon man sa yun. Tugin na ako ni wala gibati nga care. Dugin na kayo ako ni gibati nga pagpangga. I want to be honest, tinuod. Dagan ko'y nahimo na uya pagkahuman sa akong asawa, pero lairag yun. Na'y something na akong ginapagita. Ug wala ko magdahom nga ako ni mabati. Ako ni mabati diha kanimo. Pa? Uy. Uy. Asa man si... Aday kong anak. Di pa na sa kauli pa, kaya napada sila sa to Basin Domingo pa na sa muli. Di ay. Nga naman, kaseksi ba ni mo? Wala lang. Barag igang ko dito sa kwarto kay barag naguba ang aircon dito pa. Di ay. Tapos ang aircon kay dili bugnaw pero gatulo-tulo. Tanakaingon ko ba nga may pang aircon na katulo-tulo. Ako dugay na gini wala magtulo-tulo. Nice. Sige, sige lang. Baylo na lang ta. Sige, dili na lang ka matulog. Pwede naman ko sa gawas matulog. Ha? Sige, pwede na. Okay naman po nga. Mag-apay ta. Pag-sure niya. Murag lain man nga. Karelasyon ba ka sa kong anak, tapos tanako diri basig mahinay ka no niya, delikado kayo. Muna kong gusto nga mahinaykan. Okay. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sheila. Mordili ni Mayo. Pa. Kabalo ka.
na-feel yun ako ang imong kaminga sa imong asawa. Takabalo ka nga ang imong anak medyo luyahon gito. Wala usahay. Bisag mo tanday na ko di gyud makasabot ang imong anak. What? Sa ako panggingon ka ganina may pang-aircon ako dito gatulo-tulo, gabasa-basa pero ako dugay na namalan. Hadouken! Ayaw, di ni Mayo. Oo, tinuod giming ako sa akong asawa pero dili ni Mayo. Dili ni maayo kung musumbong ta. Ayaw pag-ana. Payaw na lang ilang aya. Pamili na diha sa imong bag. Kabalo ko dagang kay katuls dala. Kadyo lang, be. Nice. Niya, di ko'y martilyo. Pa, di ta kailangan magdali. Kay Domingo pa siya uli. O, di ay. Wow. Ay, kanay. Di ato ginahinayong kay murag hiwi naman ay. Daod saan man yung gutter nga hiwi naman kayo. Paugaling, hiwi na kayo mo ng pag mag-ulan. Dili matunong ang ulan. Mo nang dapita, sige ka na. Hinay-hinay. Kanay. Paspasan to gamay. Kanay. Dapit hiwi kayo. Grabe hiwi ani oy. Kano sa man gitulit sa akong anak. Magaling kong ingon sa imo ha. Gitry niyag tulit pero hinay kayo. Kailangan mo ni paspasan. Okay, kanapat niya pa. Kailangan paspasan ni. Kaya murang hiwi yung kayo. Kailangan paspasan. Kanapa. Niya pa na pina. Trompeta, Bernie! Wasa ko kasabot! Kung ano, char. Wasa ko kasabot! Nganong nahitabo to, char. Basta kay wala na pug nga nag-abot yun ang duha ka bunguton. Og dito pag yun samahan sa akong uyab. Morning. Imong coffee oh. Kalami ba nga kape? Kape with laps to laps. Usaan man nato ni Ron. Di man sad pwede nga. Ingani lang ta forever. Di ko kasabot na gagakonsensya sa bay ako magunahon. Nanood sa maning pagkaunsa nga ako mang yun nabungkag ang tinapok sa uyab sa akong anak. Nice. Idara naman tana ko pero sa ang taman yun. It says age is just a number. Pero grabe ka eh. Mas grabe ka kaysa imong anak. Nisangkog yun ang akong pusod padulong sa alkuba. Sama sa uban, sa imo lang yun ko eh. Nalubagan ng hapol. Grabe yun. Murag yung
Aircon nga guba gagatulo-tulo walay undang. Grabe ka, giarsa-arsa pag yung kunimo. Ang imong anak, wag ko sukan mo arsa, pero ikaw grabe ka. Giarsa-arsa yung kunimo. Effective yun ay nga kung mag-arsa-arsa ka sa dining table o sa sala set everyday. Pero di ba ni Mayo? Murag ka. Saan ba nato ni Ron? Yung may bawa ni sa akong anak. Gitraidor na ko akong anak. Pero saan taman cute, be? Kita may gauban matag-adlaw. Tapos, may galing ka kinapakay oras ako, Tapos, palangga sa kunimo. Tapos, mas palangga ka na ako. Tama yung kang imo anak, luya ko. Sa imuha ka na makaing yung Papa! So, sabi ni, undangon nato ni o padayuno nato ni? Wala sa ko kabalo. All I know is I'm happy. Lang? Uy. Lang. Uy. Wala masyado rin. Pa? Oh! Pa, sorry! Uy, anak! Nganong wala mo'y mga sinina? Nganong nakapatong ka, Sheila? Love. Sa pasabot, ano ba? Dugay na ba ko ninyo gibinawangan? Pasalo ako. Pasalo ako, Ber. Anak. Let us explain. Saan maging anak nga? Gid na mo napugngan ang kainit. Sige, may uban dali. Paghinom liya ba? Gisabot ka na ako pa nga, usahay. Grabe mo. Mga silingan na to, ginatira ni mo. Mga silingan dito yung igsong, ginatira ni mo. Pero grabe sa kay ka pa. Mismo akong uyab, imong gitira. Unsay! Ako din kau galingo panimalay. Ako'y nagmayas sa tubig. Ako'y nagmayas sa kurinti. Pati may ako'y nagmayas na ang hindi ikaw mo'y nitira. Pasaylo ako, anak. Layas mundo, Layas mundo. Kamuray nakahurot sa biplop na ako. Anak, pasaylo. May anak, pasaylo agad, anak. Wag yung ko kabalo, anak. Sa akong ibuhat, pero saan tamang yun? Pasaylo agad ko. Ikaw, sila. Grabe. Nibika yun ka sa akong papa. Pasaylo ako. Pero saan tamang yun nga? Di na ako ma-resist ang kalami sa imong papa. Sa diyang imong papa magsigig exercise, gabrip pra siya tubangan ako. Bukdo kayo. Kalay mo, nipiyong na ka. Nipiyong na ka, nilakaw na ka. Ano nitutok, mansad ka? Pasalo ko. Pasaluan. Sorry na. Magawa mo yung mga puangot.
Mga baga mong lets. Paawa mo doa. Layas mo niya akong panimalay. Usahay mga katrumpeta, balik taning istorya ni Sheila. Anong usahay ba? Dili man sa tanan ba, pero sometimes prevention is better than cure. Pasabot. Dili lang ni sa mga papa. For example, nakay bana. Tapos nakaigsuon nga babay. Naramo the same sa ka-house. Di makagusto magunang nagdaotan, pero as much as possible, medyo magunaw na nagyug kaog kuan gyapon. Kanang at the end of the day, babae na lalaki. Ano bitang nga na? Say daghang kinahitabo yung anak pon nga ang igsuon nga babae nakipuyo sa ate. Ang ate na ay partner. Tapos ang ate magtrabaho, so ang manghod mo'y mabilin. Takamulog tanaw si kuya sa Netflix, nilabay ang manghod, nakatapis lang tuwalya. Gay! Bagong ligo. Ay! Nanimaw pagsabunog siya. Agoy! So, ano mo na, Barbie? I mean, let's be honest. Ang ate kay medyo nanambok na, ang manghod kay sexy pa. Ito mga second year college. So di mo, bisag dili tuyo sa imong bana nga di nimo hilabtan, wag kay tumo nga di na ko nahilabtan, pero mo lagi usay kay makita man nimo maagoy to sexy kay. Tapag agi pag yun, nahulog pag yun ang tuwalya. Ay, sorry kuya. Kanang may anak ba? O nang sometimes, let's be conscious ta sa mga anak. Kaya pa ng papa nga, garsa-arsa pa o sala set o dining set. Di ba? Imagine ninyo na, nakamulo og, sus, Ginoo ko. Everyday sila mag-uban na. So, manang likayan yun. Parehar kayo po na sa mga katabang. Manang usahay, mangita may katabang nagi qualification. Usahay, dito na ka sa idaran. Dili sexy. Usahay na yung mga katabang agay. Mas sexy pa sa amo. Nabi yung anak yun, nga mas sexy pa sa amo. Kapag lakaw dito niya, ay kuya, okay. Ta ikaw nga walay to, at the end of the day lagi, dili man tanan no, pero kasagara yun nga, lalaki, gibahugan na ni mong mais, mutuka yun na. So mo nang gingon nga, prevention is better than cure. So mo na nga sa balay, wala yun may katabang, pila na ka. Kaya nga kung kuha na nga kung mga requirement yun sa katabang sa balay, Brazilian model with vital statistics 36, 24, 36. Daily mo. So mo nang si Mrs. agwantag siya nga siya imugas o plato siya kaysa mo hire daw mi sa Brazilian model. So Sheila, kapano ka Sheila? Wala yun, sayop yun mong gibuhat. So wala. Isayang ni mong opportunity ni surrender di tat nimo tutumong pero nibigay man gyud ka, so wala sayop imong gibuhat, you have to take the consequence. Ganon talaga. Dili ta pwede nga nalantay gibot nga di maayong mayon taon si mo advice para unsa mga advice para mulikay tana. Wala naman, nasapon naman ka, ikaw man salaan man sala man ginanimo, so you have to accept the consequence. Now, ang problema, unsay spelling sa consequence. Diya ta na medyo mabikil. Salamat na!